Tayo ba, bay? Klaro ako na. Nagkita mo, Amelia? Ano lagi, bay? Libo ko da. Unsa hitabo ah? Niabot na lang itong higayon, bay, nga... Well, mag-abot among duha ka mga dan. Unya? Wow. Mao na. Nga ako lang unta bay ba nga gusto ko nga ipailaila lang unta nila. Nga ako nga. Unya bay. Misugot siya? Actually, wa pa mo man nga mong sabot bay. Gusto ko nga ako unta siya nga tuon sa ila para makita na ko nga akong anak. Bay, don't be impulsive. Kinahanglan ni mong huna-hunaon ng maayo. Before ka mo desisyon. Ako ning katungod. O lagi, kung may question na. Pero hibaw na tanan ni mga buhaton, doon nag yung mga taong ma-involve. Kaya nga naman, gidid-an baguday ka ni Amelia nga di ka ipalaila sa imong anak. Ako man noon bay, pero kawagi klaro bay. Hangin. Ako ba, kaning gusto lang uta ko nga as soon as possible good. Nga mahitabo na bay. Bida bay. Us ba na gud na imong kinaiya? Hangtod karon wa pa gyud ay ka mo mature. Stephanie, ma, amo na siyang gisultian. Sa matuod niyang pagkatao? Unya, hain man si karon. Ito gibiyaan minirinan. Naghilak to sa kwarto. Ay, kinuo ko. Pasig ko sa ibang nunaan na itong bata. Makabangi ko siya kong buhaton. Day? Step! Day, Step! Masudla ko, Day, Bill! No! Masamti na sa kumita! Leave me alone! Hindi pa hiyo, Day. Kailangan nga mag-istorya ka. Bill, sige na, masudla ko. Please, masudla ko! Mamita. Nahibaon ako. Kaluwi din ako sa... Ang pinakong si Papa, tinunan ako mamahan. Di ay. Igo na. Igo na. Steph. Anak. Anak. I don't want to talk to you, Ma. Makakon ka. Steph. Listen to me first. Kung sabi akong paminawan ni mo, ang imong bakak. Dugay na akong gipatuon ni mo sa imong bakak. Stephanie, ayaw pagsulti mo ni anak sa imong mama.
Steph, huwag lang yun tingay kakahibaw kung sa'y tinuod. Nga nung nahitabo ni. If you give me that chance, pasabto na ka. Di na ko ganahan maminaw ni mo. Di na! If you think na nagkasako ni mo, anak, I'm really sorry. I'm so sorry. Kinoo ko. Kagubot na pahinoonan nila itong kahimtang. Steph, aling pag-breakfast na, Adri? Pag-breakfast na, Steph? School ako mag-breakfast. Nasuko pa ka na ako? Morning! Good morning! Hey, I said good morning! Ferdinand, si Stephanie. Nakasabot ko. Let's give her time. Makasabot na lagi na. Okay? Let's have breakfast. If breakfast is ready, then mga umta. So, let's get things done. Mga umta. Din, dako pa yung problema. Hanga naman, nag-break mo ni Jonas. Gabi gani kay mo ka-sweet. Mura gani mo candy, masuya gani ko ninyo. Ingna ko, nga naman. It's not about Jonas. Mas labaw pa ani. About din ako. Nga naman di ay. Din, nahibawan ako nga. Ang akong papa. Dili day maong tinuod akong amahan. Unsa? You mean adopted ka? Taas kang storya. Dali, kuyugi ko be. Asa man ta sa tong klase? Di na sa tamo pa yung klase ulit. Kung ano magpupumuli sa amo. Oh my God! Musto away ka? Nagsabot di ay mo? Yes, mamita. Magdungan man unta mi sa school. Matod sa iyang mama, sa'yo nga milakaw. Pag mata na ako, wa na siya. Mamita, is there any problem? Gabi pa ko sinig tawag ni Steph. Niya, di gid si Mutubag. Mamita, nakasense gid ko na naay problem. Pwede ko mangutana kung unsa. Jonas, karong panahon na, affected kaayo si Stephanie. Kay iyang nahibawaan ang sekreto nga dugay nang gitago siyang papa ug mama. Karon, isulti na ko nimo ang tanan. Taas ka ining sugilan ng Jonas. Niya, unsa naman? O pa siya naabot. Pero nakuha na ako yung cellphone number. Mura makag-NBI o niya. Asa man taron? Kadyo sa pagtawagon. Ka-thrilling ba niyo? Mura mo tag nasa salida sa sini? Hello? This is Stephanie. Gusto ko makikita nimo.
Steph, at last nalipay ko nga nagkabutan na itong mga daan. Kaya nangita pa di ka na ako? Actually, nakaibaw ko nga doon ako yan. Pero ako makaibaw kung asa na ko siya pangitaon. Katawanan. Human mo biyahe ang imong anak. Karon? Imong pangitaon? Nagbasol ko atong tanan. Actually, Steph, bata pa ako niya itong higayon na wa ko makibaw sa akong ibang buhat. Nya. Ano imo man tong gibuhat? Ano man? I'm sorry. I didn't know any better ni atong panahon na Stephanie. If you only knew. All the while, nagtuo kong normal ang akong kinabuhi. Malipayan mo nagpuyo nila ni mama ang papa. Pero di ay. Everything is a lie! Steph, wa ko'y tinguha sa pag-ila ni Hanimo. Ang gibuhat ni Mama o ni Papa nimo was to protect you. Sakit kay di para na ako. Kaniadto ko ako nila gisugtingan. Dili karon. Bisag unsaon. Di na ako matay ni mga panghitabo. Stephanie, Pero niya naman eh. Muna tayo mahimo. The truth hurts. Pero ano pa naman daw ato na ako. Din. Ato na ta. Stephanie, Stephanie, can you learn?